May buntag guys, ako si Dito Tipad Chairman kung Kiblawan Vegetable Farmers Association. Karon guys, mo ni among double cropping nga sa pipino guys, nya karon magtapal mi kon guys, mag-additional ko og vermicast sa mga punuan sa palya kay ang pipino atong kukurot at ibas na siya. Mo ang vermicast na mo guys, ang vermi nga among kamong gibuhi nga mati. Ug magkwantag panghabok na si kata makarbis hapawal ko guys, ang babaw may kuan ani, ang babaw may kibali naayang may tinaon sa tae sa wati. Kita kanang para makita niyo sa pagteknik ani nga kanang makadipinsa ta sa palya nga di kay siya mabagbangga sa init unsay diskarte ni ron. Kini kasi kanang utos lang atong kusingag ko to, mura di mo pansaw. Tinaghana guys oh. Nga awati oh. Focus camera ba to. Amo ni mga birmay nga wati guys ha, tinaghana ilalom. Mga ug magharbis ang tag panghapaw-hapaw lang pero ato magharbis oh, ato ginhan kabkabo ilain ang wati, butang tog laison lanan. Napakita rin nga among gitapalag kuan guys among palya kay nagsugod og ito yung palya para nga makita maayong pamunga. Ang apong di tapunag-bunot ang kuan guys, ang dining yan puno ano para nga makakuan ta mga bunga guys oh. Kuan ni kadlaw ni palya guys. Murag naapa ni sa 38 days kini. Kini siya. Pami na ko mga abot 45, 42, 45 kini guys, harvest na mga boyto guys sunod. Diskarte na ko sa kuan guys, tapalan ako ning gibisingan og vermicast tag salang kum guys, kada punuan nanaol na ko, kada punong ano. And pag humana mo ka nag vermicast, amo ni apa sa kang diren ama tong dalamis pikas ya karon guys perti inita. Ning init og mga tulok ka semana. Ulan ra pug istit kuno kala perti hinaya nya ni babae pug init tong ipansaan na mo bunot para nga gahay sa muga ang yuta no kay nakabasa-basa naman yuta gamay para inigbisbis bulot mo butang guys para inigbisbis na mo ani. Pakita lang mo tuhon inig kuana, kay pakita nya ni gahaman na bubutang bulot itanan. Ato na ginig bunot kasi ang kini atbang niya guys ang para nga og makaulan ang atong tuyo nga bunot atong ibutan gud kay buhag makaulan siya. Automatic mosulod ang tubig sa ilalom kay og ato agoning i-plastic mal. Sa una i-plastic mal sa tangas, dara kay mga plastic mal nga malata guys oh. Mga lata ng plastic mal pero ang nakadiferensya na kung irrigation pag mukalit og ulan na pod mag-isip pagpasulod sa tubig mas ilalom no kay atong plastic mas ang teknik ko ato na ibangag diri sa sentro sa palya bangagap pung tunga sa ato pa pila lang ka porsyento ang masudlan sa tubig samantalang bunot atong ibutang nane total ang bunot matud paliton yay pangayo ano pa pasanay na kupras ang andre ang kagisuta pag ipaay ang bunot. Tuling tambak kapis ini edi na kay doto bagaon ang butang ang bunot ana ang pagteknik para nga ang ato na makuha niya ang yuta pwede ba ipamutamo kada masabot ug mamaklik apil. Ang yuta di kay basta-basta madali kaugano kay bisag katong karaang manggardinay kung ato lang pasagdaan gining yuta nga bantang sa init. Matag lang kung butang na punuan. Di gini nga magdugay pundo ang basa sa yuta hapon yan kani ikaw to ni guys kung ito mo butang yuta kanang pangalan kining yuta nga kung gibaklihat sagot kay kaulan lagi hinay ugana kay siya nga mga bunot nga doong kinupasan guys ana ra ka kuan guys ang technique sa pala nga gusto jud kang dili kay maughag tubig kay tunanay kung magsugod nagbunga guys pag mo kalit ni siya og init jud kus parani karon bulot kay init dangtan na pa day mga tulok ano ba na kini mga toy-toy guys kini oh ada mga toy-toy ng gawas na oh kini oh kini siya oh nanay toy-toy no di kaso kini sorry guys guys oh kaya buko no kini oh gusto kitang mangitag quality nga bunga pwede ito ini parang tango bilang ta manik isa pero og sayangan ta kay kaya ano nagsunod kwarta na magini siya bunga may itong ipangitas pala niya bunga naman atong ilabay sayang ko no pero gusto kitang quality kay ang quality ning bunga dito is babaw kay ato ni bunga ni kay gumikay kaya tay club cropping pipino kay kini di quality bunga guys mura pa na sing mga butite mo inig bukol anig maka builog gina siya labi na kapatubig ta muburot antong ani murag mga granada pero halin mo gapon siya pero kita ka parang presyo atong mga tag-as nga bunga quality ug mao rin kay kuan sa palya nga kung pare mo kusog ang init ato yung hago ano kay lisod kayo nakasugon tagasto nya ginaning sitwasyon di ta mo hago hinuon kay sa man init man ay bahala tong palya to sayang atong hago no yung isa akong butali sa tag sa ka kumkum nga vermicast ang punuan ana sa kumkum yun ako tibangon tini mo hapit transport puno sa kumkum uslo ana ya taparin ako bunot na mare akong ika kuan yung gusto gitag di kayo maughan atong palyahan yan palya guys mo ni pinaka bisan pa sa ipo ta mo ni pinikalisod nga pino sa tanang klaseng gulay
Kay kinahanglan gini siya tubig kay og magkuat anig tubig kini mga toy-toy di na gini siya makapurma. Ini QO man yung toy-toy guys, ini kupo sa abaga ni dire di na gini kapurma. Kini purmahan mo kupos dire, kini bukod pa man eh. Sakto to sa tubig. Pag mo kupos dire ang lubot na magburot, di na gini siya matabang na tuog. Maulahin tag tubig kay og manis buntag di ba niyang gabi mag patubig ko may bis lang guys kay basa-basa pa ta makikita mo tong drum nga gihangir dito. Katong drama ini pasulod mo tubig water pump ato kini di kinababuan among ning kini tanang purma may bis-bisan gini katong hose among gamit. Og mao ra dahil salamat. Kapit.